Congratulations and good news sa atong mga military o uniformed personnel. O man gi-anunsyo kasama ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon Pbbm nga Tas-An ang sweldo sa nahisgutan sa sunod nga tuig 2026 isip pag-ila sa ilang serbisyo taliwala sa sunod-sunod nga kalamidad o hulga sa seguridad. Sumala pa ni Pbbm lakip sa makadawat og dugang sweldo ang mga uniformed personnel gikan sa Department of National Defense kun DND, Department of the Interior and Local Government kun DILG, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections o ingon man ang National Mapping and Resource Information Authority. Ipatuman ang pagtaas sa sweldo sa tulo ka hugna. January 1, 2026, January 1, 2027 o January 1, 2028. Wala gibutyag sa presidente kung pila gayud ang dugang sa sweldo sa mga uniformed personnel apan karon ana sa 30,000 pesos ang base pay sa sundalo nga dunay labing ubos nga ranggo. Kasi ini sugod January 1, 2026 mutaas usab ngadto sa 350 pesos kada adlaw ang subsistence allowance sa tanang military o uniformed personnel gikan sa kaniadto nga 150 pesos lamang. Ato paminawon ang tipik sa nahimong pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Niniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat rin protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol. Mabuhay po kayo. Pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr.